Oh, ni ara mga higala ang sumpay. Gihinluan na ni Bonsri ni ang isa para matanaw na mo unsay resulta. Tong hinluan. Kung inani siya kadako. Kung tanaw na mo ron nga medyo dako ra siya. Amo ra po ng pikason. Bale kung pasagda ni siya kini moy kuan. Kani ang malata. Kini ang malata ba? Mapuli siya akong kuan, kay puli siya akong sapsap. Kini mo na ang malata. Relax Kung relax. pasagda ni siya sa lasang ra. Ako nang pilayon ba niya pasagdan. Kung ang mabilin, bahi na lang. Puli na si Bunos Damos. Kini pong isa diri hapit na po na Kay mo gibali sir diha dito ni. Diyan no, mo di ka magusod. Kaya ako kumita. Ay mo gud kay punuan ba ni? Ay, na de. Nana, buang ko po isa. Ay, tumudo. na mo ni ayang lubas o. Kulba kay ni nga kuan. Bahi kay ang kahoy, ang lubas nasa tunga. Pero kini siya ang lubas niya sa kilid. Mo mo guni pinakabahi niya. Inanay lubas o. Itom. Diba salang na muski ako pay hinlo ng isa ka pa. Una ang kilidan para di ka Baan pa ni siya niya. Pwede man tuluhon guys. Tuluhon tani baga aw lapad kayo na habe. Tuluhon guys. Pero lain picture masig ba. Kuha naman yung labit ko. Nig. Duk-duk. Di ba? Kung tagduhan eh. 2, 4, 6, 8, 8 ka. Tadlapan na kayo. Mura nagkatoy ba. Lain mo putong sa bahay. Dalon ko na lang balay ni. Muna uning katre. Tadligon pa ni sa katre ni Bimbo ba. Taguna. May gamay kilid ni Dremot, nilapad niya. Ano, nilapad dito mo. Nung sa tag. Tubig. Okay. Mana? Tanaw na tong resulta. Ano yung resulta mga higalaw? Okay ra man nga ni kalapad. Kung dire pikason. Mayroon po itong pikaso na. Dos. Ato lang ng tulhon si. Ano po malata-lata dito? Ato lang ning tulhon, kini ba kini? Tuluhon, tiraga na. Testing pa man na. Tulhon eh, sa ano? Tsakda na kung pila ka ano eh. Ito i-plaster. Dos Dos kapin. Dos dia. Kini po dos dia. Kung dos, pwede siya be. Kana sobra naman na dos, 4 naman na. Maduha ni kung dos. Maduha. Ang tumoy man diri dapit gamay. Ni gamay mong gud diri na. Abrog dihab sa gamay. Testing daw. Testing ra bitaw kanang isa o. Testingan sa kung sa resulta. Tungaon. Kaman tong pangdukdok ay kani. Amo ni pikason mangigala. Kidos man ang kon. Iyang sukod. Ikaw ning tuohon ta. Ay nindot kaayo noon ko yata nawa. Wa pagani na man. Ang tungkan. No? Sakto ra man di ay. Sige daw, matanaw na to ron. Paday nang tugay na bunal-bunalan din mo ba? Husok ba niya ang sundan. Okay nga silo. Yeah. Ay nga ro Ano ni? Ato isa ka kuan. Inani. No. Street panis. Inyong pangandoy ni. Ay na, perting nindota kaayo na.
Street panis inyo pangandi oh. Bali 8 di ay ang isa ka putol. Ayun. Kita na ron. Umay gid ang isa. Wala na abot 2, no? Bunot. Ano medya ra? Wow! Okay man ha. Inana. Yes. Kapi na isa. Wala sa tunggungan, siglo to na. Ay, okay kayo. Unsay okay. Hastang okay ha. Masakto ra gyud noon Oh. kadako. Nagipikas. Kitams. Pagkain na human, pero wow na kayo. Antay ah. Ya. Si malubot ko nimo ha. Bata parbasi. Inday laktik. Okay, atong tanaw ng resulta, sapsapi na, sapsapi sa angkon. Kini mga para hamis. gala. Ang final ani kini dayon. Kana hamisan ra na siya, sapsapan. Hamisan ra ni dire na. Tanawa oh, mo ni manghigala oh. Muna siya ang final. Pag kanindot kay color na, Hamis kayo. oh. Ang color, nay pula, nay itom, nay gray. Bisag inanay lang siya kabaga kana nga kabaga na. Mga unos yun no or midya. 3/4. Oh, muna kabaga. Okay noon kayo nga gipikas. Mo na resulta sa gipikas oh. Ay, okay kay sa ato pa ang isa ka putol ani 8 ka buok. Hello. Ah, okay kayo. Oh, kana sa para nga ato sang kay Oh, tara. taas na nga tong minute sa video. Na. Kay nani manghigala, inani ra ang kabaga niya, okay na ni. Ambis atong isa be. Ambis atong isa, ambis atong isa to. Tapad dire. Anong na sapsapan? Okay. Itapad. Kaya pagsahog na mo ani manghigala, mo nga ni siya kadako. Kay na may lihang balikan na isa diha sahog. Kini pod isa dire, sahog na pod. Ana. Pali na siya ilihang. Bisag anak kalayo lang lihang ana. Ana na siya ilihang, o nana. Ana. So, okay na nga ni kadako. Mao ni ang produkto niya manghigala. Nindot kayo. Hamis kayo ba oh? Ah! Oh? Wanay ka nang murag di na masugsog ba ang kamot na oh? Nindot Hamis pagi kayo. kay color na. Oh. Mao sa ni manghigala ang video. Ang sumpay na pod. Tanawa lang ninyo.